Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no o sa dili pa day no. Shout out day ko no kang Lantibay no sa akong kumpare. Salamat kayo pre sa pagpaminaw no. Thank you kayo. Shout out diha aping pirmi no kang kumparing Alan Tibay from Cebu City o kang pare ako na ko ni si paring Ronnie Miyong, salamat kayo pre sa pagpaminaw no. Amping Permi from Anahawan, Southern Leyte. Thank you kayo pre. Salamat sa pagpaminaw no. Ug usbon ko Amping Permi. Ug sa tanan nga nagsunod na din ramahan no. Ug sa dili pa din na ako masaw na ipipilangan nag-comment no si Sara Tejano. Lugay na ko nagpaabotan na idol. Okay, salamat kayo no sa pagpaminaw no. Sara Tejado o kang James Sabiro. Murag dili ko makarelate aning dramaha kay wala ko love life. Ha ha ha. Okay, thank you kayo. James Sabiro no sa sunod nimo sa mga sugilano no. Nagikan sa in drama o karon dito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilano na sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw, mahal ko nimo. Deep velvet nights. Hi, Terry. Ay, Renz! At last, may pakita na ka din eh. Terry, imbitahon namang duha si Nikki. Manihapon tas gawas. Oh, what? Oh, nga nang nakugang man ka. Uy! Nga na ba kakigdungan masad ka? Ha? Makigpangaon sab na ako ron si Nikki. Iya man ko ng sweldo. Ay, oh ba? Unya lang unta ng imo, uy. Gusto mo gud kong magkakuyog ng tulo. Sa imbitasyon ni Nikki dihan nimo, saban apel ko? Wa siya maghisgot nimo. Oh, wa? Nga nung kalit mo nang nausap si Nikki, we? Usap kaya ako sa niya? Bisulti di ay siya nga nausab na siya nimo. Wa man nun. Oh, wa man di ay. Ay, kung pag-una-una. Onya, magkuyog tag tulo inig panihapon doon, nato? Ha? I cannot tell. Asa mo ka naman mga on? I don't know. Paito sa rin eh. Pero tabangi ko, be. Sumi akong itabang, Renz. Nga, magkabalik gud ang among kasuod ni Nikki. Anong di ba ka mamisita din eh? Di niya ko bangon. Why problema? May problema? Mhm. Imo siyang pugson pag patubang ako, ha? Why problema? Kaya ako may mga tubang nimo. Nge. Hello, Ma? Hello, Nak. Sa'yo lagi kang nanawag. Sayo man ang among sweldo, Ma. Mauna ang sayo sad kong nakapadani mo. Ha? Nagpadana ka? Sweldo na ninyo? O, lagi. Gisiguro na ko ang pagpadani mo aron. Makabudget ko sa nahibilin. Ako pang i-treat ron si ate, Ma. Asa man ni mo siya dada? Mga unang good Miss Restaurant, Ma? Oh, may noon, aron maanad ng imong iyaan. Niya, ang iyang sweldo. Ako sa siyang gihatagan, Ma. Naka-advance na ba to siya? Ayaw na lang na ginumdumi ang advance, Ma, uy. Total, dako-dako man po ang akong sweldo diri. Sigurado gyud nga malipay tong imong iyaan. Unya, wa mag-inigat de ha? Ambot lang kaha, Ma. Kay wagod ko diri the whole day. To ako sa work. Pero inigabot ako sa bay, limpyo man. Og mag-andam na sa among panihapon. Okay, maayo noon. Pero tingalig magpasaka naglaki sa inyo. Dili man tingali, Ma. Sige na, Ma. Mobalik pa ko sa office. Midalikyat lang kog tawag nimo aron pagpahibaw nga nakapadana ko nimo. Bago pa gadi kong nanawag ni Mama. May nanawag man tayo na ako. Kinsa maka niya. Si Renz ang nanawag. Renz! Thanks God, imo kong tubag. Ha? Nasukuod ka na ko, Nick. Nada ko nga, di daw tubago lang ako tawag. Kinsa pa'y nagsulti ni mo nga nasuko ko ni mo? Tinawad nga, huwag ka masuko na ko. Tinuod lagi. Nagkinahanglan lang una ko og space. You know, bagong environment ang ako rong nasumukan, di ba?
Tinuod ha, nga wak masukon ako ha. Wa lagi. Hakon mo na. Mahimo tadi kang invite. Nah. Sorry, Jude. Dili pwede. Oh, imo kong balibaran. Balibaran tagid ka, Renz. Committed naman good ko. Sorry lang gid kaayo, Renz. Ingon si Terry nga mag-dinner ko namang duha. Gitug-anan tay ka sa kong ate? May atumugod ko sa inyo kaniya. Huwag ako siyang giimbitar. Aw, kamukod doon tang duha. Sweldo ko doon. Mao gani nga i-treat nako si ate kay sweldo ron. Kita lang tulungan mga on. Renz, pwede ba kami lang unang duha si ate nako? Una gud na akong sweldo. Gusto na akong hatagan akong paborang akong kauban sa bahay. Tuwa na may para ilang mama. Unsa ba ako sa mo, Nick? Anong kalit mo kang nausap? Sabi na kong sayo na kang pasabton, Renz. Kung nagkasuo dayon ta, kadto nakalitan lang ko. Nakasabot na ka na ko? Oy! Spotting man! Mituyo gyud hapit din sa inyo nang. Aron mangutana kung duna ka pa ba'y buwad. Manghatag na sad ka? Abitaw ay komedya ra to ha. Basig mo tuok ka. Tingalig imong tinudog pahatag. Tinudon gyud ako ay, nang. ayaw. Komedya ra tong ako. Mahikog sa tanim mo. Gwapo ra ba karon oh? Tingalig manimaho kang buwad kung imo kong dadan ron. Pwede ramang nagbalik na ko. Ay, ginang kabayaan nga. Komedya ra lagi to nako. Oy, ay, wa pa bitaw mahurot akong buwad nga imong gihatag, oy. Salamat lang kaayo, ha, Joren. Asa di ka? Mangita kong trabaho sa syudad, nang. Oh, unsingan? Way ayaw kung magpabilin ra ko din sa ato. Oo niya, ang inyong negosyo di ay. Naaman sila si mama o papa. Kinahanglan nga magamit ko ang akong nahuman nga kurso, nang. Tingalig na ibog ka ni Nikki nga nakatrabaho dito syudad, ha? Sakto gyud ka, nang. Pero, mas dako man kagkitaon gud kung magnegosyo na lang ka. Kana pa, wa kay amo. Naalang gihapon, nang. Mangamo man ka sa imong mga imong mga suki. Aron nga mo, bayad at abot sa Judith. Mausad. Hmm. Wa man lang di ay mo magpahibaw nako sa? Sa unsa nang? Katong nangadto mo sa gipuy-an nilang Nike. Ay, kuan mo gud nang, mahadlok ming mutug-ani mo, tingalig, masuko ka. Ha? Ano masuko man ko? Nakasamok man min nila ni Tiri. Basta di lang ninyo permihon. Nganong ako mang ikasuko. Naibaw jud ka Jorin ha. Kinahalan man sad mo pahuway og sayo si Nike, di ba? Maulagi nang. Mulakaw na ko kay tingalig, dili ko makasakay dayon. May interview pa ko. Di ay. Sige Jorin. Good luck! Ibagti na nga akong phone. Uy, ang pag-umangkon man din akong guwapa. Hello? Pag-inis ako niyang daan, ha? Karon dayon? Kay muli na ko. Kinahanglan nga makalakaw dayon ta, aron makasayo tag uli. Wa pa kami ta makakaon. Uli na mahimong gihitgutan. Nagunahon na man gud ko nga makapahuway dayon ko, te. Basta kay pag-inis na, ha? Hapit ako mo uli. Okay. Bye, te! Bye, Wafa. Ay, kinahanglan di mag-ilis na ko eh. Ay, mamili para ba ko siya akong isulob da. Kanang musika gid ang mga mata sa makakita na ako. Uy, doon naman nangayog maayo. Ay, dali alang ko sa itoyo. Kay mag-ilis pa ko. Ay, ang gwapo mo lagi ni. Sagit ng kate. Ay, na-shock maggugo ay. Pangyo ako, Terry. Mahangyo ka? Uy, sa may mag-ihangyo. Mahangyo ka nga. Ka nagsugtuan? Of course! Gusto mo kong
Dali, Renz! Kanang quickie ba? Aron kung magkauyon ta. Ay, robo-robo dayon! Aligre yung kaya. Ay, aligrin no, nalingaw ka. Musa na mo nagustuhan ako. Yasa man. Tayo na? Hmm? Kadit lang. Kadiyot lang. Mahina ang kalaban. Wait. Ay. Doon na lagi ko ihangyo ni mo, dear. Oh, please. Ay ko balibar. Unsa man lagi di ay no. Kuan ba? Di ba kamu may mga onrod si Nikki? Yes? And then? Unden. Kuan, kung tuan na mo restaurant, tanawaw si Ngans restaurant. Unya, tawagarin ko, ha? So, I will blind Nikki? Dili man kada ko pahibaon si Nikki nga manawag ko nimo. Di, ako siyang gi-blind. Malipay mo kaga kung magkauyab ning duha si Nikki. Dili. Ha? Joke. Pero, kabaw baya ka, ha? Kabaw ko. Kabaw ka, ha? Ay, di bitaw. Kay baya ka. Kung ibasid ka ni Nikki, naora baya dyan ko, ha? I'm always here, willing and able nga mo catch ni mo. Kuan ka na. Abi ni mo, serious ba kung Nikki? Serious ko sa akong tuyo niya. And lavabo ka sa akong pagumangkon? In love mo lang? Di na ganay ko makatarong og tuhog sa paghuna-una niya. Sige na, dear. Tumana tong akong ihangyo ni mo, ha? O sa ganit so, ha? O sa pa, dali akit padung na dinis Nikki. Unsa? Dali ana imong tuyo, oy, kay niya na turong taod-taod si Nikki aron magkuha nako. Kuan ba? Katol pa. Maglagi to. Unsa lagi? Ngayon nagbalik ninyo sa inyong gikanaan. Tawagarin ko. Kay, Siya mapas ko. inibalik, inikabot, oy. Unsa yung istorya? Wanto pagani mi. Inag-abot mo na akong istorya. Inag-abot ninyo dito sa restaurant. Ha? Lusot yung kada. Sige, Tawagarin padayon. ko, ha? O lagi. O yang gusto ni Nikki nga kami ra may mga on. Kuan. Nagod, tag-anis Nikki. Kung nga, nagsabot ang duha. Oh. Basta mo to, ha, there. Ay, Ay, kalimot. lamig pa. Magkuhat ba yan ko, simtawag. Sige, ato na ko. Sapit ng lubot. Ay, nayabag na ni. Hala, oy. Gisugo ko ni Renz? Ay, hala. Niya na ginangwapan ako pag umangkwan. O samahan, we will go na. Pagdali lang og iliste. Oray, din ako mag-ilis. Oy, maroon akong isulob. Ha? Mag-short track ka, niya pinakigol pag yun. Uy, problema na nasmutan out dyan. Ate, saduing. Ngano di ay, di ka ini akong gisulob. Pag-ilis lang, tigod. Kana bang disente sa gamay ba? O niya, ve, kay gigotsom naman ko. Maugani nga pagdali og ilis, aron makalakaw na ta. Old-fashioned sining pag-umangko na da. Okay. Usa ka oras naman lang nakalabay. Pero, wa man manawag si Terry. Nanlakaw na ka sila si Nikki. Wala na. Ako na lang manawag niya, Bi. Oh, wow. First class ni nga restaurant, Nix. Dili man, te. Oh. Pero lami ilang mga sudan din, hi. Basta restaurant ni. Unsa man di ay? Ngano man, te? Wala. Mata na lang. Naeman nyo, te, Pagpili unsay ordero ni mo sudan. Kining tanan? Uy, pagpili kung unsa imong magustuhan. Mga duha ka klaseng sudan lang. How cheap? Te, nagdaginot pa ta. Wow! Ngano ka, te? Hoy! Hoy, Joren! Joren, di arami! Te, nayan ang imong tingog. Uy, mauwaw ta. Niya may taga-ato. Tanaw. Alalala, nakakita na ta sa Joren! Ano siya padung din eh? Joren! Joren, oy! Hindi mo? Ay, gida kong Nikki, oy.
Inday. Te. Basig, doon na ilang gikasabot si Joren, te. No, ako'y kasabot next. Gikan mo kong gi-interview o gigutom ko mo nga misod ko din eh. Sige, pag-order nun mo, ako'y bayad. Ayaw, uy. Please. Kung di mo mag-order, ako'y order para ninyo. Ay, no. Mag-order ko para ako, no? Di pala unya ko lamian sa inyong order. Te, mura ganina naman na nagsigigbagting ang imong cellphone. Ha? Na, wala noon mo bagting. Nang luod. Wa man tubag ka ni Tering akong tawag. Tingali badlong siyang Niki nga. Di mo tubag og tawag. Maong gipasagda na lang ni Tering akong tawag. Oh. Diba? Naunsam niya akong gipati. Nga murag awa ang man ang akong pamati ron sa akong kaugalingon. Nang-apply ka din, he? Oh, interview lagi na ko gani, ha? Pasar man ka, ha? Ambot lang. Why, Joren? Magkatrabaho na gani ka din, hibang. Pangitag mo kaabangan nga doon sa among gipuyaan, ho? Te. May na magkasilingan ta ni Jory Nikki. Kay, taga-ato ragod, di ba? May man na. Kung wakoy asin, makapangayo na kong Joren. Nganong karon ka man lang makahuna-huna sa pagtrabaho? Ha, Joren? Nalingaw manggugog negosyo og buwad. Mao na nga, wala yung ko mag-apply. Alkansiday kas imong negosyo? Ay, wa man noon. Nganong nakauna-una magkagpanarbaho? Wa magukoy laing makita kung mapadayan ko sa negosyo ng buwad. O mga tindera. Palahi ko ron. Sureness magkakang madawat sa imong gi-applyan. Ambot lang ka? Tabangi hinuon ko na yung ampo. Hi, don't you worry, Joren. Karon, inig-abot. Inig-dayon akong katugpa. O di ko lang iampo. Ikaw rin, John. Oh, tinuod? Yeah, sureness. Akong iampo nga kung madawat ka sa trabaho. Ako ang una nimong sweldo. Nayabag na. Oy, nagiyahay man lagi mo panampiling. Wa pa mi kaunang. Unsa? Ang guna mo makita among abay Jorin? Oh, wala to mananghid ninyo? Nananghid? Hay man day siya nang. Muadto man kuno to siya sa syudad. Interview ko nos trabaho. As kang buang nga. Oh, Wa na bay dulpo. Wani na taini. da, wani pa. Panghita mong trabaho ay. Sige mo na lang mugsalig atong Jorin. Kita pita kong trabaho nang. Nya? Ang trabaho may gusto na ako. Karaan. Katarungan na sa tapulan, oy. Ikaw, Gab. Nganuwa mo sa kamangitag trabaho. Ngita mo kong trabaho nang. Nya? Mangyamid man ang trabaho nako. Lambot lang ninyo. Ay, magutman ko yung kalkiha na. Mangita nga kong kaon eh. Wabak ko'y panihapon kay naghuwat ko nga mutawag si Tere. Pre! Salamat kayo sa panihapon, ha, Joren? Wato'y kaso, oy. Pila na god to. Bito, waratos kumingkings ginansya ni Joren siyang negosyo nga buwad. Te. Tinuod bitaw na. Asa man, Joren? Di tinuod nga dako ka ginansya sa buwad. Eh, ginagmay lang god. Di gina siya. Ay, di gina siya hambog. Ay. Uy. Te, uy. Anong mangusi mo ka sa tubangan ni Joren? Ha? Kiyawan lang, kid. Nagkisa may di makuyawan, anak, te. Takam na kapangusi, uy. Tanaw, kay mo pahuway pa ko. Sige. Ihatod mo. Unya, mag-atang kog bus para pauli. Ayaw na lang ihatod, Joren. Pag-atang na lang, aron, dili ka magabian.
Ay, ihatod na lang mo. Salamat na lang lagi. Pero, kauban man ako si Ate Terry. Te, goodbye na ni Joren. Manaka. Saan sa man? Goodbye, good. Oh, mana, uy. Ay, dali natin, aron. Magatang nagsakit. Mading wagid man na wag si Terry na ko. May kauban di sila ilang pupangaon. Ang kababata ni Nikki ang nakuyok. Nagsabot ka sila doha. Mo nang gibalibaran ko ni Nikki. Oh, sakit. Wa pa gani ko makapanguyap. Bastid man dayon. Hala! Ngano ka, te? OMG! Hala, may sabot pa na iming Renz! Nagsabot mo si Renz? Oh, lagi. Doon na siya gihangyo na. Wow! Ay, buwang ka pa ya, uy. Wala limutan dyan ako, uy. Wala dyan, makaandar akong otak brain da. Unsa may inyong sabot? Wala, uy, maranam ko na brain damage, ani, uy. Ay. Uan, nga ako siyang tawgon kung musuda tag restaurant. Unsa? Wa magkulusyan ni mo embitara. Mo nang ako na lang iyang gihangyo. Gusto lagi siyang makipangaon na to. O saman, nanguyab na si Renz ni mo? Wa, ti, uy. Oh, manguyab pa tingali. Oh, ambot lang. Te, ayaw ba kita gaigigayon si Renz nga manguyab na ako, ha? What? Kasi buti mo ipasabot. Ayaw ba sig pala mga andam kamutabang kung manguyaban siya nako. Uy, nga numutabang mong kunok ko. Ako magadi siyang giimnan na kung imo siyang ibasted, ni ako anda mo saw. Unsa? Ay, pero binuang ragod. Mao na bot ako ipasabot, te. Ayaw gid siya katagigigayon nga magpaglaong pa siya nako. Wa di ay? Sa pagkakaroon, wa. Yes. Dako na ko gigayon ini. Uy, ayaw sa pamugos, te. Uy. Uy, mamugos na ko. Kisa nag-ingon nimo nga mamugos ko. Wa na sa atong kaliwat, no? Oh, wag yun. Di ba ko mag-una-una niya, Nikki? Pero kung mag-uul siya kay wani mo sugta, ako na siyang ihog. Unsa? Oh, ihog, uy, ug amaman. In love ba akong Renz? Binuang diha, te, uy. Why, di ba binuang ni ako, Nikki, ha? Seriousness, jud me. Dali ra ba kay kung maluoy sa kalalaki nga mabasted? Mo na siya. Ako na siya gakson ug amaman kun mahimo. Ha, Nikki? Kung mahimoon sa man, te? Patutsyon! Uy! Ay, patutsyon sa akong kumagko ba? Mura mag-uwi nahitabo. Oy, Gab! Maparay ka matog? Makatog di ay ng gigutom. Gigutom? Kinsa man? Ako god. Uy, wa pa ka bukaon? Wa taon kay naghuwat nimo. Ala no, ako rin gidain yung kaldero. Ayay, abig nakatultol naman ilang Nikki. Pilosopo na. Ay, di man ko pilosopo, Gab. Mahibong lang ko nganong ako nakaingon nganong gigutom ka. Naghuwat gud mi dulpo nimo. Ay, ano si Baydulpo? Natug na lagi. Hindi ikaw, nga wa magkapatog? Inang gigutom ug naghuwat nimo. Wa kay panihapon kay wa kay kwarta? Bray ikta bata. Doon na pa may buwads ba eh. Luto ato ha? Mo isuwa. Pagdalang sa bukanon. Imo kong pakanon og buwad. Oh, kanya no. Kalamian ang buwad Mo protesta na ang binuhi nako. Okay na lang. Say okay lang. Kung di ko nimo tagag kwarta para panihapon, ako yung tuganan si Nikki nga tihika. Sayo, ano Gab? Sa mga gawin. Sige na, matuog na ko. Kadiyot lang. Kwarta panihapon dito. Kana ba? Bitik dayon.
mo si Renz? Wa man te. Ngano di ay? Tuay. Di unag laktaw. Huwag kayo mulingi din, ibisag unsa na kong sit-sit. Muradyong manikin. Ngano imo man sang gisitsitan? Ay, muhapit maguna siya din higod. Nag-away mo? Wa lagi. May pauyab, pero doon na LQ. Ha? Ang si LQ te. Wala no? Okay ba? Wala. Lover's quarrel. Suhito kay ka ha? Alangan, kadaghan akong uyab sa una. Pero sa dream, ra. Nadawat na ang imong amigo? Ambot, gidawat ba siyang Nikki? Unsay nga? Sigahasad ni mong mata na ngoy. Kuyawan man sad ko. Dili di interview sa trabaho ang giatong Joren. Ang ako daing anak mo ay nag-interview niya. Ayay, paso. Unsay paso? Wa magkasinabot ang imong pangutana ug ang akong tubag. In-English ako lang nang. Tabaday. O gabi mo kinatawaan. Taparuson tahinuon kang nguyo-nguyo, ha ka? Kinsay nguyo-nguyo? Ako? Kakit sa man ba di ay lain be? Ako nguyo-nguyo? Ikaw lagi gab! Gwapuha sa nimong nganlan og nguyo-nguyo na ngay. Ingna noon, goldfish ko. Ug mao'y mukhaon sa nguyo-nguyo. Hay! Tarong ako sa pagtubag, ha? Tingsik raman dira. Unsa man di ay sa inyong pagpangadto sa gipuy-an lang neke? Nanguyab nas Joren? Ha? Maoy? O niya? Ano maingon man ka? Nga wa makasiguro kung gidawat ba siyang nike? Ibog man si Jory ni Nikki. Nanguyab ba lagi si Joren? Wa lagi. Nakasiguro ka? Nganong di man ko kasiguro. Diha man ming tanan sa sala. Dili na kumusugot ha nga mo balik pa musgipoy ang nike, ha? Unyag mo sagot si Nikki nang. Ayaw na lagi mo pamalik dito! Ang akong cellphone. Ma, nanawag lagi ka. Nanguyab na si Joren mo? Wa, uy. Kasi nagsulti ni mo. Ngutan na ko. Ma, di ba gisultihan ta naman ka? Diri lagi sila. Pero wa man siya manguyab. Unsa ang gudi sa pagpanguyab nga diha man ming tanan sa sala? Ayaw ba ya giduna pag inter anang uyab-uyab hanike? Ma, dili naman tingali ko kinahanglan sultihan, ana ba? Dako na ko. Og nahibaw ko sa akong responsibilidad ninyo. Sa ako nang gikaingon nimo, gipa-eskwela o gipahuman ka namo nga wa magpaabot og baos. Pero patay nang imong amhanin taon og nagtungha sa dang imong mga manghod. Hinuon, dili man nimo obligasyon. Obligasyon man o dili. Pero gusto kong mutabang sa akong mga manghod, ma. Ako nang saad nimo. Niki, anak. Ayaw ka bala ka, ma. Dili ko mahimong hikalimtan ang akong gisaad nimo. Induta kang Nikki. Misamot na inulang akong kaibog niya. Ang gugma o kaibog. May kalainan ba? Gusto naglundan ako siyang duulang nga sortihan nga. Naiubos kay ko sa akong nakita. Huwag ko imbitahan sa ilang pagpagaon ni Terry kay kauban din nila ang taga-ila. Pero, di ko madaon niya. Sakitan lang niya kog. Di ko niya tagdon. Labi na gud. Kundi na siya magpakuyog na. Ako lang yung pugna ng akong kaugalingon. Kutob sa kong mahimo. Nga dili magpaduol niya. Buha nga oy. Ano ka? Kasabanon kong nang miding. Ano man? Sayo pang kong tubag. Huh? Wa ako kasabot da. Klaro ako na yung sulti. Anong gikasabaan ka? Gipangutana lay kong nang miding. Kung nadawat ba kuno ka. Gipangutana ka na ng mideng? Oo, niya. Unsa may mong tubag? Akong giingnan nga ambot.
Gidawat na sab siyang Nikki. Mas buang nga. Buang nga lagi. Kanisang baa, tabian. Naunsam ka eh. Ako mo kong gisultihan silang meeting nga nang-apply kong trabaho. Kung gatong ako pag-ato sa syudad, interview to na ako. Kang buang nga. Trabaho di ang gipasabot. Wa na lain. Nga do, Gab. Dili gusto sa meeting nga manguyab kong Niki. Di, kinasuko man. Oh? Unya kay... May plano man gyud ko manguyab ng Niki. Patay ng buwad. Wala nun ako makita sa Niki. So, naghandom ko niya. Maubag ka, igog pa. Sayop tingay na rin. Nga nung sayop man? Ako lagi. Makakita kog sa dili ni Terry. Ganahan manggihapon ko niya. Lain-lain tingali pagturok sa gugma, Gab. Oh, naibog dahil kang tiri. Mauganing naglibog ko. Kay wasab ko makasabot. Kita gani ko niya, ganahan ko. Di gani ko kita. Gusto na ko siyang luguson. Unsa ka ni rin. Kinabuang na, Gab. Uy, wala. Si Renz, ay. Walang nagdali, maning naglakaw. Uy, saan na siya? Nagsige, may siyang lingi din eh. Hala! Nadagma! Mayo gani kay, alala may gani kay nakatimbang. Wa madayon og kadagma. Ay, kalaway is guwapo. Alala, may dalig lakaw. Binyag may nakakita niya. We, Renz, kita ko! Walang kanawan ay. May sutoy na ong lakaw. Uy, ti. Naunsa ka? Naunsa ka, ti, uy. Nagkatawa ko ni Renz. Happy ta madagmaog liningi din eh. Abi kanya way nakakita, bisirit og lakaw. Wa ni mo taw ka? Ay ako tang tawgon pero misutoy maglakaw oy. Nauwaw to, ti. Sige maglingi din eh. Awa, dagma noon. Ayaw na lang sudya si Renz, anak, ti. Ay, mulakaw na ko, ti, uy. Tingali ako pa'y malate. Stoy, nag-away ba lagi mong Renz? Ate, uy, sigbalik. Uy, wa lagi. Unya lagi be. Nanuwa naman siya mo ani din he. Wala ka na, he. Ano gon ay? Sayang. Wanay guwapo nga mo ani din sa ato. Ahak pa yan eh. Huwag po nakakita na ko sa diyang habit ko madagma dito sa ilang Niki. Unsa na akong ibati? Karon pa may ako bati. Kalitog ko ba ang akong dughan kung ako makita si Niki? Gusto ko siyang duulon. Unya, kakson. Pero, mahadlok ako. Tingalig mo kisig-kisis Niki. Ug usinggit. Iskandalo na kayo. Ay. Unsa magkaya akong buhaton? Nga naman tuod ni si Renz. Makakita gani siya na ako. Murag mangita tayo na ugagianan. Nga dili may magkasukat. Nasuko ka siya na ako. Pahala siya, we. Dili ba mo ma-focus lang niya ang ako atensyon ng panahon. Doon na may gusto makikikala na ako. Pero mahadlok nga, mudool. Kaya doon ako na ko yung bodyguard. Bodyguard, yun? Pahala siya, we. Yes! Yes! At last, niya na yun ang katumanan sa akong pangandoy. Nadawat ko sa applyan kong trabaho. Yes! Yahoo! Tarawa, Gab. Tanaw ka. Tanawa. Doon na ako'y trabaho. Trabaho? Ay, kato ko akong giadto sa syudad. Kato bang gi-interview ko. Okay na. Tanggap na ko. Wow! Congratulations! Unsa man kamao ka muluto, Gab? Sinog ba? Kamao kayo? Kanagong sudan gud. Ikaw mo akong dadon dito aron mao'y mangluto. Kana bang mamalihog ko nimo ba?
Magkita na perminitiri. Ay, kita, yun. Sige rin, ako lay dada. Kumaw na, kinalang mangandam krayon kay mo adto ta sa syudad. Mangita ta katong kapuyan nito. Si Abay Dulpo di ay. Ay, ikaw na lang kay Vibes Musteri. Mayanang welcome ko rito sa ila. Tungod ni Tere o nimo. Way problema. Anhin na dyan na ako malugusan si Terry. Ay, sayaw, pod. Tikalig, mapriso noon ka na dito. Ikaw lang na akong kuan ka ng iuban. Aron nga, magkauyab dyan ming duha siningki. Ha? Yes pa. Abot man si mong dunggan imong isigab. Lipay lang kayo ko nang. Kadaog kag Sir Tres? Saon ako pagdaog, ngawa mong kuy pusta. Aw, ngano laging purti man gyud nimong isiha diha dong. Lipay lang kayo ko nang. Kay pirmi naming magkita si Terry. Oh, unsa? Ngano man? Sige na kag pangargas merkado sa syudad. Excuse me no? Ako, magkargador? Kini akong kagwapo, magkargador? Ha? Never! Hamburger na ba yan nimo gaboy? Hambog! Di man hinambog ako nang. Tinud-anay manggod ni. Surtihan ni mo nang sa. Ha? Nganong swerte man ko gab? Dunaw niya kay brad-in-law nga gwapo. Gwapong ibonal? Pero time pa uy. Hoy, gab. Unsa tong imong gisulti? Inlo? Ngano man? Ako man unyang minyuan si Terry kung tuan nami sa syudad. Ah! Kami? Kisay mong kauban? Si Jorin. Ah! Unsa? Nadawat man si Jorin sa iyang giaplayan. Unya, ikay dadon. May lain pa. Si Dolpo di ay. Mas gwapo pa man kong Dulpo nang. Agay, unfair ko dana. Si Dolpo mo ipirming sugoon ni Jorin. Unya, ikay dad o siya dad. Bantay ha. Bantay said, bawawiw. Babay. Baday, tangsa man lang ka noon di ay. Gano'n maingon magkagbantay ka. Ang! Tingalig inyo niyang samok-samokos niki dito ha? Ha, bantay lang yun mo na ko, Gab. Imo rin gisultihan silang binding nga nadawat ko sa trabaho. Unsa man di ay. Sus, wa, unta to. Di lagi siya may baw nga nadawat na ka. Nga bright ka, maong nadawat ka sa interview. Di lang ko ito manghambugod. Ang nga yung ipanghambog ang ka-bright, uy. Ayaw lagi. Stilan. Nabala ka kung may dulpo na. Nga naman, Tigalig, mahiubos nga ikaw rin akong paubanon. nga nung mahiubos man siya, nga di man siya gwapo. Ay, lagi panghambog, lagi. Gusto ka? Ako siyang sukmagon? Nga naman. Aron mahadlok og di mamugos nga muuban nimo. Ayaw, good. Sagdi lang. Ako rin mahibaong mupasabot ni Baydulpo. Ay, lang good siya pabawa, ha? Dolpo, kahibaw ka nga makatrabaho nas Jorin sa syudad? Katrabaho na no? Oh, si Gab mo imisulti nako. Uy, ano si Gamay may unang pahibaw ni Bajurin? Siya man kunoy dadong ni Jorin dito syudad. Unsa? Ati na bahay mo eh. Ako may pirming sugoon ni Bajurin? Unya, siya dadon? Unfair na uy. Unfair gid ko ayo na Dolpo. Ay, kailangan lang makiksulti kong Bajurin na ni. Gab, bantay ka. Purting suko ang Dolpo. Ngano man nang? Nga ikay dadong Jorin sa syudad. Imong gituganan si Dulpo nang? Oo, gituganan. Kamaritisan nimo na, uy. Ah, Gipahimangnuan man gani kong Jorin, nga di lang sultihan si Dulpo, kay siya ray mo pasabot. Ay, di masad mahimong mablind si Dolpo sad. Siya god mo ipirming sugo-sugo ang Jorin. Unya manarbaho na hinon sa syudad. Ikay dadon. Gwapo man gud ko nang. Nanasa na yung gwapo. Badiha, oy, bibi boy. Panghambog ba ya? Nga gwapo lang. Way lain. Kita sa da. Oportunista sad kayo kagabsa. Unsa na nang? Spilling ako no, bi. Badi ay! Oh, hala Gab, hala. Niya pa ingon nga nis Dolpo.
Patay! Murag suko gyud kaayos doon Hala, ko. hala mo rin nag-aso-asong ilong og ang ilo iyang dunggan. Hala, nagpangos mo. Bantay ka ga, bantay. Patago ako ng bi. Ah! Patago kasi mong luyo, Ay, bi. di koy. Uy, maamong palang unya ko ninyo. Ato bahangas, Dolpo. Og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Ikaw mahal ko nimo. O padayog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.